Ug daw ang 16 ka mga panimalay humanasunog kagabi sa Barangay Bayabas, Cagayan de Oro City. Ang airport ni Cyril Chavez. Kini ang sitwasyon sa sunog nga nahitabo kung asa naug daw ang 16 ka mga panimalay sa may Zone 1 Santo Niño, Buara sa Barangay Bayabas, Cagayan de Oro City. Miabot pa ngadto sa katulong alarma ang sunog ug tungod sa kapiit sa lugar naglisod og sulod ang kabumbirohan. Hinoon pinaagi sa pagtinabangay sa mga residente ug kabumbirohan pasado alas 8 sa gabi gideklara kining fire out. Yung panihapon man sinabyaan nga niluto ba mo na amo kamulo nga kuan karon sa pag-imbestigar. Dakong pagmahay nila Mark Lorenzo Libot ug Marlon Herrera nga ang pipila ka tuig nga nagbarog nilang balay nahanaw lamang sa pipila ka minuto. Wala gayud sila naluwas nga butang. Hinoon mapasalamaton gyapon sila tungod tanang miyembro sa pamilya na luwas. Wa gid sir, tarang gyud napil. Bisa kamong Santos na. Apil gyud kasunog kay namong mi bata nga puyagod sir. Among i-priority nga makagawas. Safety lang to namong kan gasol ug katong among mga gamit ba? Ako ba wala na kay sa madala raman kay apiki naman gid. Kalit man kayo. Hangyo na lamang nila karon ngadto sa lokal nga panggamhanan nga tabangan sila makabangon pagbalik. Sumala sa BFP, mukabat nga to sa 400,000 pesos ang damyos diin 39 ka mga pamilya ang apektado. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.